baby. Nalimpyo ko kasi gawas, piting inita. Dali. Tingnan nyo ba oh? Itong mingming oh. Dinahan mag-ugay-ugay. Terus lamian ni mo ligoon ay? Say hi. Dali, dali. Hi. Say hi. Hi. Uy, kebayo. Dara, nagpuugay-ugay ang kagwang. Wala, wak na. Giganahan na gigmayo siya. Wak na. Wak na gyud. Nilubog na gyud niya ha. Ginahan na gyud siya. Ginahan siya dili oh. Ay, ito nga, limpyo pa ko mga bay. Ay, agad kayo. Baka balahibo. Muna akong forma akong limpyo ko doon si gawas. Kaya pwedeng inita o pwedeng abuga. Maglugos sa ginhawa ni. Mapay gamay na bangag atong ilong. Kita ka ginawa ni kalakihan ni. Hindi apa. Hininduya na mo. Pwedeng abuga. Wala, sige, pag humag budot sa kusina, dinhin na po sa gawas, katiti na pong aboga. Nga, abroad pa mo. Magbugno sa kusina, dinhin na po magbugno sa gawas. Ahas, kang inita. Di Manguang ko aning, kuan kay, ako tatrapo na kuan, ipiting sinawan ni gahapon. Pero karon wa na. Ang abog, masulatan na I love you. I love you, Jay. Ay, ginawa ko. Kinsa ka na si Jay? Basta si Jay. Ay, tabang mga langit. Sinaw na. Wala nang abog. Pwede na magduyan-duyan. Kinabuhi sa abroad. Wala. Capca dito, kuradang diri. Sige. Sige, Inday. Kaya ni mo na, Inday. Na, dinner pa mo. Sige, Inday. Hapit na bang sweldo, Inday? Hapit na sweldo, Inday. Wala na. Giplanuhan, nagdangtan yung sweldo, Inday. Wala pagay ini. Lupad sa imong palad. Kanay mga numero sa inbox. Nga, mao ni mao to. Ay, ginao ko tabang. Sinaw ng duyan. Pwede na mo duyan si Intay. Dali, Ming. Duyan ta dili. Duyan sa tani gamay. Ay, ginoo. Di pa yabog. Bugo. Terus. Tapa, hantu dito. Limpyuhanan, Inday. Palibot, hantu dito. Tapos sa likod, yung anak, ba't kataas Puting inita. Ngabog, Grabe, ngabog, Di ako masugot mo. Isa mo na tao. Excuse me. Ana. خايفين مني اشترى. Ha? They're scared of you. No. والله. Wala, you open there. Basta nga bugas kong cellphone. Sige na, panghigda na mo diha. Manghigda mo na sila diha sa kuan. Saan naman yun style sa kuan kanang mga nihay. Unsa? Gibot gamay kay ginhaw. Nya, diha ra ka ha.
Ito manitig ka.
Tanawa akong mga anak sa gawas. Naa sila sa portahan nag-standby. Kay naglusog ginhawa niya akong ilong. May gamay bangak. Tara. Tara. Hala ka. Nagpaduol sila sa putahan. Sa putahan sila sa gawas kay bugnaw man. So, nahuman na mukhaon. Kuha na ako yung gikanan ha. Yung mananagan. Yan siya man mo. Pero man yung pusod. Kaya mag-map ko. Basta inita, nag-red-red na gid akong face. Nag-red-red na gid siya. Okay, alright. Yeah, yes. No. Diha lang mo ha. Diha lang, ano pinabuhi sa pagbulian ha. I'm done in this area, and by night I'm gonna clean that one. The rest there I can clean it all right now. It's too much hot. So kainit ihangak. Oh my goodness, my face. Look at my face. Become red.
pwede. Yala. As the figure, this is not my material. Yeah, I think you Oh my God, ukay-ukay sapatos mo diha. This is my hammam. For the bathroom. Yeah, but throw already this one already. And you said down bathroom. Dito yan, You want bathroom. the bathroom? Yeah. Yes. My God. Throw. I don't know for whom that one. Throw. One. What? Panglabay. So, I didn't say so. Say, broke. Broke.